patag. 5 na na. Ako ko si Sinyo. Ibutang na. Ay sabi. Saan naman ang porma ni mo diya, Dams, nga mura may nung kag nasa dagat noon? Eh, nasibot dia, Paps. Umunay ko nagbuot anang gisuot ni mo nga pertiiga nga anak anong nagringkot-ringkot man ka. Bitaw, wapag igang yan na, Paps. Wala man. Taka naman mo sa igang, uy. Wa gyapon nga pete naman kay dagkuan ng singot nimo. Ninong diya, makapilapin mo ka na. Sige na, din na. Dugaya na, oy. Uy, 5 yaw. Tingin yung silulat ko, bitoy. Daro. Ini ko ani. Oh, ulo. Kajikoy. Oh, kanjo. Pero sugod gani, malasong tari si Tay, Cecilio. Stop, ikapila ko, be. Tikol, diri na. Oy, sinakalimot mo, bebe. Ako'y kulit kay mga tikasan ra ba kayo mo, be? Uy, Ano tamo ko para mo na sa braha. no problem. Ina. Duha mo ani. Din na. Kadamulang ko. Punit. Singko rin, masugal ako rin, pinta. Oh, nay nagtanon man. Di, pintahon na lang ako ni Daan. Ako nga pinta na, Dams. Tumuda og tahak. Sayang na nakoy. Stilan. Sa taan nga. Oh, ganit tanong. Daog na na oh. Daog na. Kot, kiss sa taan yoy. Buang ka naman pinta oh. Naulang pa ka. Sikot ng bataan ni. Klaro na. Injured na. Daog na kuan eh. Binabi. Rawang. Sure ka na. Dungan, tagkuan. Uno, dos, monggol. Site. Astila na pet size gid nila ako pet 5 pig mo ah. Stilan na binagdaog na tong pet dos. Ba yung ipapinta? Ya, parehara na. Pastilan pildi man takoy. Yaw pug ka diam dulit man naong nimo gud burig naog 4. Duwata. Grabe, gilabtan, pamanggit ko. Di, duwata na, patag. Dali ra ko na diyan para magsugod na be. Grabe, kung kayo mo nga. Siguro ang kwarta oy, siguro ang kwarta. Ako na, malas-malas din. Patay na. Patan sa patan. Oh, si Kandel. Ikaw. Dero. Sa mo da, sabak dugat mo da. Dila. Hello Mia. Awas ban. Iskot ganing bataan niyo, mupinta pag yun nga, nang hiram ragkwarta. Ano si kuan na daog lagi ni? Gaya na pinta be. Sige nagpatag ba? Ikaw na pintoy. Okay ni, daog na ni. Wow. Na, nambir sa pinikabjo. Tilanan. Ayo bait. O nya ka mo da, unsa man ninyo hada? Unsa mo Allah, Beatrice mo Tay kang buwanga ka, Beatrice dito unsa man nato Piat po doy. Piat ka munggay. Si Manny Jo. Apit manok, apit. O sige na, third deal na. O, 5, patad na. 5 na pa daw. O sige koy. Pati na po ko 5 koy. Sige, manik mangilam ni tawanan ni. Dira. Yaran naman ako na. O 5. O dali. Daog na po ni. Ay. Wala sa opiso ha. Para ko Ay 5. na, usal mi taon ni nakay piso dia oh. 5 na o, tibuok. Ay sos dire nay 4. Sige na. Deal na. Ay, sa idil be. Ikaw, taya na ka? Pagali no, ako rin kulit sinusugal. O tanawar Suko-suko pag kulang piso. Umili kay batad. Mambi na ba ako kulit be? Uli dito be. Tagam! Uli ano? Uli. Ito. Kasi. Tagam! Karon ng may kwarta. Dila. Bunal. Bantay lang mo mga buang mo. Tuo mo di ko manabla. Kap. Oh, unsa may problema? Nay nagsugal dito kapo. Yati ko ng mga tawhana ba? Di bawal ng sugal. O gali kap no. Pertera pag nagkuwag sugal kap. Sige ta, sabay ko. Ato na to. Tara kap. Hoy! Patay si Kap! Tagam ninyo. Mau na dagan yon. Abdi ka kadagan sa mga panwa ko. Kap wala na kap. Tara kap. Wala na kap. Tunga na to ni kap ha. O, tungaon na tayo. Ay, kabala ka. O, ako ang mga papel. Imuha ng mga sinsilyo tanan Ang ha. sama na kapoy kini ako. Katsikay ko. Pasigilom dia, ako rin kapitan. Naunsa naman inuod ka. O, ikaw rin bahala dia. Sus, kapuda na niya. Uy. Saka di ka uy. Tagam. Anong gipalayas ko ninyo?